Nadugangan pa ang kaso sa Monkeypox sa probinsya sa Cotabato. Kinihuman nga nakatala og usa ka bag-ong kumpirmadong kaso sa Mpox Clade 2 variant gikan sa Alamada niadtong Hunyo 3, 2025. Subay sa record, ang pasyente usa ka estudyante nga dunay history sa biyahe gikan sa Cotabato City. Pinaagi sa tabang sa Provincial and Municipal Health Office, gi-isolate dayon ang pasyente o ganaan na sa maayong kahimtang. Naghimo dayon og contact tracing ang mga otoridad aron masusi ang mga close contact sa pasyente. Kasamtangan nga dunay duha ka kaso sa Mpox ang probinsya. Gikan sa Tulunan, Cotabato ang unang natala nga kaso, di na naana sa maayong kahimtang ang pasyente ug wala sab nakitang sintomas sa sakit sa mga close contacts niini. Padayong gipahinumduman ang publiko nga motuman sa mga gitaktang health protocols para sa kaluwasan sa matag usa. Dai sa Libong, News 9 Philippines, Province of Cotabato. Stay safe!